Mokabat sa 250,000 ka mga nurses ang gikinahanglan sa nasod sa Germany sa mosunod nga 5 ka tuig apan posibleng maglisod ang mga applicant sa Pilipinas kung walay partisipasyon sa mga recruitment agencies nga mao'y gidid-an sa Philippine Overseas Employment Agency. Si Care.com Europe founder ug Chief Executive Officer Stephen Zoller nibutyag nga wala gitugutan sa POEA ang mga recruitment agencies nga mag-recruit og mga Filipino nurses ngadto sa Germany apan ang German employers makabuhat og direct hiring. Si Zoller miingon nga ang ilang kumpanya nga Care.com motabang sa mga German employers nga mo-hire diretso og mga tawo dinhi sa Pilipinas apan iyang giklaro nga ang iyang kumpanya mag-refer lang og dili mang-recruit. Aron ma-hire dayon sa Germany, mato ni Zoller nga maka-assist siya sa mga Filipino nurses pinaagi sa referral sa iyang network nga 5,000 ka mga employer sa Germany. Nakig-partner sab sila sa Euro Language Center sa Barangay T sa siyudad sa Sugbo aron mutabang sa pag-edukar sa mga aplikante sa German language. Dugang niya nga advantage sab sa mga applicants kung dunay porlo menos 2 ka tuig nga working experience. Mato ni Zoller nga sa kasamtangan duna pay 31 ka mga Pinoy nurses ang anaa sa Germany. Ang nasod nagplanong mo-hire og porlo menos 500 ka mga Pinoy nurses karong tuiga. Kahinumdumang ang mga Pinoy nga mga medical professionals giban sa Germany. Apan niadtong 2013, ang Federal Republic of Germany gibuksan og balik ang employment offer nila sa mga Filipino nurses nunot sa bilateral agreement niini sa Pilipinas.